Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua, Achilles. Nganong mahadlok man ko nang? Oh, nang? Nang kadiyot lang. Dili mayo din nga magsigitag tabi. Kuyaw ang silot. Unasa? Andam na mga lamisa sa mga bata. Kasabot. Ang mga lamisa sa mga bata, andam na. Tawagan na sila. Oo, nang. Naglipo ko. Ang sinultihan ni Achilles, may gipasumpingay. Hasta po't katungko sinira. Murag na sige pasabot. Unsa man di ay ni dinhi? Anong wa ka may tingog-tingog diha, Sandra? Nga wa man kikamusugot nga makapananghid kong Lianazel. Unsa naman lay kasulti adto nga rin ako? Nahibaho ka gyud nga nagdalita. Gilipat ko lang si Doria. Sabta na lang gud ko, Sandra. Ihatod ta ka sa bagong Mumbai. Sapa diha, pagkumpay. Lagi. Unsaon naman lang kung mahibaw si Madam Doria. Nga doon na dahil relasyon, ha? Og imo pagyud kong gipapuyo sa iyang pay. Dito iyang bahay, oy. Ako'y nagpatukod ato para natong duha. Divino, Gituyo tingalis kay gayunan. Masunog ang inyong bahay. Ang inyong boarding house pa, ang ipuyan. Aron wa ka nagirason nga mubalibad pa sa akong gi-offer nimo. ikulpaan baya ko na akong nakapot ka desisyon, Divino. Nakonsensya ko. Naluoy ko ni Madam Doria tungod kay ato siyang gitunto. Buutan baya kayo. May kay siya nako. Ganina iya pagani kong gihatagag kwarta. Ayaw na nagunahon na apa. Ang importante karon nga di siya may baw nga may relasyon tang duha. Hangtod ka no sa akin ni Divino. Depende sa atong pag-amping. Ay, kalimuot. Paita. Wa kay hangin nga makasud bisag gamay. Mura manig stock room. Ang mga bata makapahibong ang mga attitude nila. Igora sila mututok nako. Pero may uban nila nga murag gusto nga makiksulti nako pero magpanag ka na. Nga naman ka ha? Kinsa magkarong nanuktok. Uy! Ano niya ka? Hinay ka ng tingog mo. Unsa man ang imong da? Pasudlaw na ko. Ha? Ayaw kadlok na ko. Buutan ko. Dili ko ikaw pa muslan. Dili na mo ibut kung ipasabot Agua. Nganong nakasud man ka? O nganong nakatultol man ka na ako din eh? Pasudla sa lagi ko. Dali. Unsa man ni? Uy, unsa man ni? Kadagan ba ini? Niya pa'y cartoon. Unsa ni? Ipasulat niya na to. Electric fan? Nganong nahibaw man ka nga wa ko electric fan din eh? Nahibaw lang. Agua? Unsa ka man, Kyud? Tao ko sama nimo. May kasing-kasing yan na sila. Nga makabaw mo bati o pagkikugma. Agua? Ayaw kadlok na ko. Dili ko dautan. Basig, nagduwa-duwa kas ko pagkatao. Dili na mao ang gipasabot ko sa akong pangutana. Ikaw ba? Magkapahibong ka? Sa iba lagi buhat karon. Nganong naabot man ka din nga 10 oras naman sa gabi eh. Ug may daha ka pang mga kinahanglanon ko sa lawas. Ug uban pang mga gamit, parehas ining electric fan. Magkapahibong kayo ka. Unsa ka man, Kyud? Naigugma nimo. Agua, ayaw pagpinuang ha. Abi kay mingisi man ko. Ang imong pagkatao makapahibong. Unsa man, may magic ka? May anting-anting ka? May unsa ka ba? May power ka?
Power? Power of love? Agwa, seryoso ko. I'm serious too. I love you, Lenacel. Agwa, Karon pa may bati pagbalik ko pagmahalan akong kasing-kasing. Human sa taas ka katuigan nga napakyas ko sa babae nga akong gimahal tungkol sa daghang babag. O kinaot pa unta. Ning paghigog bago pag-usab. Wala tayo makababag pa. Tungkol kay dili ko nagtugutan pa. unsa to'y kaingon mo kanina nga nahigugma ka sa una. Taas na nga katuigan ang nilabay. Oh, Lenacel. Pila naman dayang imong pangidaron karon? Di ba murag parehas raman tag edad? Bitaw. Kung manulti ka, murag ka kinsang tiguwa nga. Sorry ha. Mahal. Mahal? Mitando na ba daig ko nimo? Bisig ko kamong tando. Pero nabasa na ko imong gibati. Nga naasab ko sa imong kasing-kasing. Dili ba? Ha? Lenacel, dili ba yung atong pagkakanang atong kaugalingon? Ipabati na ko nga mahal sab ko nimo. Agwa, I love you. I love you too, Agwa. Lenacel. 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 Dili na ta magpadasa tong kibati, Agwa. Mga bata pa ta. Gusto pa kong mahuman sa akong pagtungha. Okay. Nagkasabot ko. Sorry ha. Huwag ko nang kapugni akong gibati. Salamat nga nakasabot ka. Yan na sila. Pag-amping permis yung mga lihok, so di bayak. Tungod kay kring dapit ako no. Dapit sa pagpakasa. Unsa? Pero sa lang bahin, imo kong kipabilib sa imong kaisog sa pagdawat sa trabaho gi-offer ni Madam Doria nimo. Pero sa gikaingon ko na, mag-amping ka. Tungod kay silang duha si Doria o Divino. Doon ay baho nga gitaguan. Unsa? Agbot ko ipasabot. Nga gitaguan nga binuhatan nga mas baho pa sa dunod ka basura. Kay maantos pa ang kabaho nini. Kay silang gitaguan nga daw tang buhat. Dili masingo ang kabaho nini. Ikumparar mo sa basura nga nadunod ta. Agwa, kung unsa man ka na, saltihin na lang ko. Ayaw nagiliko-liko pa. Gusto kong ikaw mismo ang magkadiskubre. Agwa, Ayaw katlok. Di ako permis imong kiliran. Dili mo ko nimo makita permi. Pero, huna-huna ang ako mga mata na magkapunting kanimo matagutlo, matag binuto. Tungod kay mahal ti kalya na sel. Baya. Uy, unsa man yung balita? Makapahimot. Oh, ang mga pulis baya. Kanindot. Good morning. Oy, nagmata ka na diya, Sandra. Dali. Doola ko. Murag nahimuot kang nagbasa ng newspaper da. Ah, Unsay naaron diha nga makalipay nga mga balita? Unsa man wanay krimen? Maayo na ba ang balita? Bebe, pakit ata. Share ha? OMG! Uy! Bata na sad? Nakit ang patay sa pangpang? Divino, mao ba na nakapahimuot ti mong balita ah? Ang pareha sa nahitabo ni Angel? Mo lang balita ang gikahimutan mo? break ko na. Unsa ka ba, Sandra? Huwag ka makasabot nga nung nikatawag. Paminaw na, okay? Ha? Ayaw na paghukom. Ang ikahimutan ko ning maong balita. Kini bang mga katarungan sa mga pulis? Tanawa. Basa ha? Molay akong kahimutan. Why mga hinungdan? Tanaway lang mga rason. Ang ilang katarungan. Gikatauan ko na lang ang akong kalagot nga wa gyud sila nahimo
aron pagsugpo ini mga kidnappers, mga bata. Ay, Abi ko bag nahimuot kang may biktima na sa kapareha sa nahitabo ni Angel. no. Wa. Kalagot, no. Ma-high blood ka. Nade maglagot na magkatawa, Divino. Ay, gikatawa ko na lang ang akong kalagot. Ikaw ba? Kasi mamatay ko. High blood doon ko. Ha? Mamatay ko. Naunsa ka ba? O na, ikaw ba? Ayaw ganit dayon pagkasuko diha. Ay, di kasuko. Dali. Kaya mamahaw na ta. Nakaluto na ko. Really? Ikaw ang nagluto? Of course, ako. Ang saon. Special ka man ako. Kiss ko ba? Kahumot. Saon ba nga ako man sang ipapauli ang katabang? Para kita rang duha diri. Muanira to kung tawagon ko siya. Okay? Naraman ang number. Gipapilit ko sa ref. Divino, paulit na sa inyo. Tingalig apason ka unya din ni Madam Doria. Bayani mo, dalibi paduol ako gamay. Ay, abi ni mo, Sandra, si Doria, wa siya makatultol din ni. Ha? Wais ni wais. Nalimot ka. Ha? Nalimot ka na din ni. Mauni ang gidadaan ko nimo. Di ba? Look. Husto. Overlooking sa syudad man ito, no? Oh. Rest house man ito ninyo. Of course. Kabali ni mo malimot biyag kan mi. Ikaw ha. Pero, abi ni mo. Kadto ako gihapon to. Ay nakadaot lang kay nakatultol ang iyang sinaligan nga si Claudia. Katubang tiguang ba? Pero kining kondo, wa sa may bawi ni. Wa ko'y gisultihan nga may kipalit ko sa hilom nga unit ining City Light Condominium. Para ra natong duha. Unya, unsa imong pasangil kung mangutana siya diin ka matug gabi aber? Well, ako na may baw mo diskarte niya. Dali na. Mamahaw na ta. Mga bata, karong taod-taod mag-play na ta ninyo ha. Mga bata, gusto mo magduwa ta? Dili. Ha? Di mo gusto magduwa-duwa? Dili, ani lami dini. Di nami mo piya dini. Kay kung magduwa mi dito sa rooftop, inigbalik na mo dini. Kuwang nami kusa. Ha? Nga naman? Nga nung magkuhangan man mo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!